Ay, laaya, oy. Apuya sig atubang ani cellphone, oy. Ito na yung mabuhat ani. Sige lang tag display ani 50 ka buok na to uyab. Si tinta ka buok kabit. Sura ni. Gwapo ta, oy. Tanang mga gwapa diri sa karkar. Itay pangitaon. Dog lang tamo gawas. Dapay mga daga. Dapay mga byuda. Dapay mga angkan. Artista. Maski yung Miss Universe. Suya ka na. Tuon ka na kung mga amigo na kung mga patignaw, be. Hagdo na kong inok. Timing sad nga. Halinan kong tulo ka hinay. Tuon ko itong mga patignaw, be. Patignaw ay. Nagwag email. Patay siguro. Patay, daw. Hoy! Bukan mo eh! Nagtuwa kong email diri! Saan man ka? Ay, sige naman nagkag-email noon! Uyog na na! Ato tayo lang Dominso! Aw, kung saan na ito mag-email? Ah! Email naman sa ninoon! Wadyo kay laing nunaan! Sorry ragod! Di ko oy! Kapoy! Uy! Kapoy! Smoking lumboy! Di ka! Inom ka naman eh! Ah! Inom gay! Ah! Kaya mo! Ang mula sige inom nata eh! Oh, inom ka na! Kinakan lagi, patay na. Victory, oh, victory. Victory pa na. Sura ni pupunta to pagkahan ko eh. Kita lang permiso ko. Ayo ba niya? Sige lagi email. Kuya gitu eh. Kailan pero pagkila kay tapos mama to niya. Luwasan ako si Dominso. Tuwa ni. Legendary na ko. Lakan ni. Ay. Untuk. Uy. Struktura vampiro sana. Wala kaluhar ba ni ko ni Dominso? Sana. Sa amna to. Ato lang. Sinyasan. Tibala si sinyas mo na. Balbon. Hoy. Yang kasama ta. Sana. Ayan, luma ay. Ako mga kauban. Iyahay lagun itong cellphone. Daog ka ni, daog. Ano lagi gusto? Nasa iyo lagi. Ay ko balaga dili ni mawa kong kagwapo nako. Kinsa man na? Hoy mga patignaw, kumusta naman mo? Dudoy ba? Si Dudoy nga hapit nung dabag at dili mao ang package ipadala. Dudoy ba? Katalupin the third. Itong kawatan og napkin. Katong kawatan og panty. Ah kato kapatag manok. Kauna na to, pero karon big timer ni. Kita ka na akong motor. Kaas na na ko. Pili akong cellphone. Bago ba yung palit karon paning hapon ay? Ito na akong relo, kinitan na so. Turo nila akong pinalit karon. Big timer na ni. Ay na ba ako Metrobank? Ako na! Ako'y tagiana! Ang number discard ka ng 179, ako ana! Ako na kay Sano! Kung 7-Eleven, ako na! Ah, datuan na ni mo dino. Barato ni. Why also hatag ron? Gusto ka madato, pwede ka mo ito yung muha! Ya, narabot ay gibalita. Karon pa jud. Ingon nga na daw tulisan nalulis sa karkar. Nya, kung kisa to'y makadakop, makatudlo, hatag impormasyon taga reward. Kini na may reward. 300,000. Pangalan,
Si Kuan now, Lupin the Third. Oy, mga batignaw, una na kong ginapapoy meeting. Asa mga ayaw lang arinig! Why usuloy ron?